Sa ngalan ng Samahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Mga igsoon, ni anatas ikaduhang Domingo sa Pasko sa pagkabanhaw, nya ikaupatron nga adlaw sa atong nobinaryo sa kapistahan sa atong patron San Vicente Ferrer dinhi sa atong parokya. O karon sang Domingo Divine Mercy Sunday. So iampo nato nga mohari unta ang Dios nung kaluoy sa matag usa ka nato, labi na gid dinhi sa atong nasod, dili unta ang kasuko, ang panag-away, panagdumot, mao'y mohari kung dili ang divine mercy. Ang ato sang mga benefactors and donors atong iampo nga unta tagaan sila sa mga grasya nga ilang gikinahanglan karong panahona. Atong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog nining misa, atong hinumduman o hinulsulan ang atong mga sala. Kaluhian unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan o pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit.
Magampo kita. O Dios, sa kaluoy nga walay katapusan, niining bag-ong pagsaulog sa Pasko sa pagkabanhaw, imong gipadilaab ang pagtuo sa imong katawhan, dugangi ang grasya nga imong gihatag kanamo, aron makamatngon kami pag-ayo sa bahandi sa bunyag nga naghugas kanamo, sa Espiritu nga nagpakataw kanamo pag-usab, ug sa dugo ni Kristo nga nagtubos kanamo. Pinaagi sa among Ginoong Hesus Kristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon sa mga nabuhat sa mga apostoles. Daghang mga milagro ug mga butang katingalahan nagibuhat sa mga apostoles diha sa mga tao. Nagtigom ang tanang mga magtutuo didto sa portiko ni Solomon. Walay tagagawas nga nangahas pagtipon kanila, bisan tuod gitamod sila pag-ayo sa mga tao. Apan misamot kadaghan ang mga tao nga nanuo sa Ginoo ug nahidugang sa ilang pundok. Tungod sa gibuhat sa mga apostoles, ang mga masakiton gidala ngadto sa kadalanan ug gipahigda sa mga lantay ug sa mga banig, basi na lamang malandungan sila sa anino ni Pedro, inigagi niya. Og nangabot ang daghang tao gikan sa kalungsuran nga kasikbit sa Jerusalem, nga nagdala sa ilang mga masakiton og sa mga giyawaan, og nangaayo silang tanan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Pasalamati ang Ginoo, kay siya maayo. Ang iyang gugma walay katapusan. Pasalamati ang Ginoo, kay siya ang iyang gugma walay katapusan. Pasultiha ang balay ni Israel, ang iyang kaluoy nagalungtad sa kahangturan. Pasultiha ang balay ni Aaron, ang iyang kaluoy nagalungtad sa kahangturan. Pasultiha sila nga mahadlokon sa Ginoo, ang iyang kaluoy nagalungtad sa kahangturan. Nagkalisod-lisod ako ug nasukamod, apan gitabangan ako sa Ginoo. Ang akong kaisog ug akong kaisog mao ang Ginoo.
ang malipayong singgit sa kadaugan, diha sa mga tulda sa matarong. Ang bato nga gisalikway sa mga magtutukod, nahimong bato sa kanto. Ang gihimo sa Ginoo, makahibulungan kini atubangan sa atong mga mata. Mao kini ang adlaw nga gihimo sa Ginoo. Maglipay kita ug magsadya dinhi niini. Pasalamati ang Ginoo kay siya maayo. Ang iyang gugma walay katapusan. Pagbasa gikan sa masahon sa ang gipadayag. Ako si Juan nga inyong igsuon, og sa akong pagkahiusa kang Hesus, miambit ako uban kaninyo sa iyang mga pag-antos, og sa iyang gingharian, og sa iyang pagpailog. Gidala ako ngadto sa pulo sa Patmos, tungod kay gisangyaw ko man ang pulong sa Dios ug ang kamatuoran nga gipadayag ni Hesus. Sa adlaw sa Ginoo, gigamhan ako sa espiritu ug sa akong luyo, nadungog ko ang kusog nga tingog nga milanog sama sa usa ka trompeta. Miingon kini, isulat ang imong nakita ug ipadala ang sinulat mo ngadto sa 7 ka simbahan, sa Efeso, sa Smyrna, sa Pergamo, sa Tiatira, sa Sardis, sa Philadelphia, o sa Laodicea. Milingi ako pagsusi kung kinsay nakigsulti kanako, og nakita ko ang 7 ka kandilaryo nga bulawan. Sa taliwala niini, nagtindog ang dawtaw nga nagsulob og biste nga sangko sa tiil o gibaksan ang iyang dughan og bakos nga bulawan. Sa pagkakita ko kaniya, natumba ako sa iyang tiilan daw patay. Unya, gitapion niya kanako ang tuon niyang kamot og miingon siya, ayaw kahadlok. Ako ang sinugdan ug ang katapusan. Ako ang buhi. Namatay ako apan tan-awa, buhi ako ug dili na gayud mamatay. Ilalom sa akong gahom ang kamatayon ug ang Hades. Isulat ang mga butang nga imong nakita, ang nahitabo karon ug ang mahitabo unya. Ang pulong sa Ginoo.
Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Himayaon ikaw o Ginoo. Sa pagkagabi na niadtong Dominggoha, nagtigom ang mga tinun-an sulod sa lawak o gitrangkahan nila ang pultahan kay nahadlok man sila sa mga kadagkuan sa mga Hudiyo. Unya, mitungha si Jesus sa taliwala nila ug miingon, mainyo unta ang kalinaw. Human siya makasulti niini, iyang gipakita kanila ang iyang mga kamot ug ang iyang kilid. Nalipay pag-ayo ang mga tinun-an sa ilang pagkakita sa Ginoo. Unya si Jesus miingon kanila, pag-usab, mainyo unta ang kalinaw. Ingon, nagipadala ako sa Amahan, ako usab, nagpadala kaninyo. Gisulti niya kini, o unya, gihuypa niya sila, o giingnan, dawatan ninyo ang Espiritu Santo. Kung pasayloon ninyo ang mga sala sa mga tao, gipasaylo kini. Kung ang ilang mga sala dili ninyo pasayloon, dili usab kini pasayloon. Si Tomas naginganlag kaluha, usa sa napulog duha katinun-an, wala mahiuban kanila sa pag-anha ni Jesus. Busa gisuginlan siya sa ubang mga tinun-an, nakita namo ang Ginoo. Si Tomas miingon kanila, gawas kung makita ko o ikatapion ang akong tudlo sa inagian sa mga lansang diha sa iyang kamot o mahikap ko ang samad sa iyang kilid, dili ako motoo. Human mulabay ang usa ka simana, nagtigom na usab ang mga tinun-an sulod sa lawak og nahiuban na kanila si Tomas. Gitrangkahan ang mga pultahan, apan mitungha si Jesus og mibarog sa taliwala nila og miingon, mainyo unta ang kalinaw. Unya miingon siya kang Tomas, tanawa ang akong kamot og hikapa kini, hikapa usab ang samad sa akong kilid, tuo og ayaw na pagduha-duha. Si Tomas miingon kaniya, Ginoo ko og Dios ko. Unya miingon si Jesus kaniya, mituo ka ba tungod kay nakakita ka kanako? Bulahan ka tong mutuo bisan wala makakita kanako. Ug daghan pang mga milagro nga gibuhat ni Jesus, sinaksihan sa iyang mga tinun-an nga wala mahisulat niining basahuna. Apan gisulat kini aron kamo mutuo nga si Jesus mao ang Mesiyas, ang anak sa Dios, og pinaagi sa maong pagtuo, makabaton kamo og kinabuhi diha sa iyang ngalan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw o Kristo. Ang atong unang pagbasa naghisgot sa gahom nga gihatag sa Ginoo ngadto sa mga nagsunod kaniya. Hastagod ang ilang anino, makaayo og masakiton. Lingi ay mong tupad, inakanang naong nimo makaayo nagmasakiton, di man ginaanino, naong naman ginanimo. Umiingon ang tao, imong tupad mo samot ang sakit na to anang naong nimo. Pero tanawa ang mga nagsunod ni Jesus, sila si San Pedro, anino lang, anino. Makaayo nagmasakiton, makaayo sa ilang mga gibati. Pagkagrabiha gidi ay Ginoo kun atong sundon. Muna
diri sa atong tubag sa Salmo, unsa may giingon? Pasalamati ang Ginoo kay siya maayo, ang iyang gugma walay katapusan. Kung mosunod tas Ginoo mga igsoon, dali kayong mausab ang atong mga bati nga kahimtang. Muna ka nang naabitay magpatambag nako, unahon gid nako dayon pagsiguro nagsunod ba siya sa Ginoo o layo sa Ginoo. Kay lisod kay magsigitag tambag og tao nga nagantos unya layo sa Ginoo. Maglisod gyud ta. Bisag kung saon pa na nimog tambag na, lang inayanaya lang na, ayuha lang na, paningkamot lang. Kung di gyud siya suod sa Ginoo, maglisod gyud na. Ngilingay mong tupad nasad. Ang di mo lingi suod sa yawa. Ingna ko no be, ingna suod mo ni Lord, ingna suod mo ni Lord. Sa ato rong mga, ako lang gining i-insert kanunay, no? Kaya dool na malang eleksyon. Sa ato rong mga kandidato, kanang nanagan, pagka-senador, nga rin na gyud sa konsihal, sa lungsod, kinsa Manila kaha ang suod sa Ginoo. Kana gyud una natong tan-aon, kay kun mo kapili gayta na mga suod sa yawa, alaot yung atong nasod. Sa team Marcos o team Duterte, kinsa man nilay murag tan-aw na ninmo suod-suod sa Ginoo. Ayaw lagi mo pagtingog kanang walay tingogay kaning ako kamo no bisag kung saog sulti mo tingog yun. Wa man ta dinhi mangumpanya, guide lang ni ba? Ang ako guide lang. Kana pamalandong Aw na day mo itubag. Sige, kana. Ang uban sad mingon, team Marcos ako pa der. Ang usasad, Team Duterte, imo na. Sige, diha. Basta suod las Ginoo, para nimo suod nis Ginoo. Kana, butari. Kinsa man yung mga suod sa Ginoo. Tanaw na itong kinabuhi sa mga apostoles. Unsa may ilang kinabuhi. Una, di gyud sila hangol o kwarta. Ang ila pangalagad. Nagtuyok-tuyok sila sa kalibutan. Aron mga lagad, dili aron mangwarta. Kinsa may kusog mga lagad, Team Marcos o Team Duterte. Kana. So, suod sa Ginoo, kusog mo alagad. Ikaduha, musugot lang silang prisohon. Musugot rag prisohon. Kinsa may musugot prisohon, ang Team Marcos o Team Duterte. Kana. Muna'y butari. Kinsa may kusog mo papriso, Team Marcos o Team Duterte, ayaw nagbutari. Bitaw. Mapriso tang tanan. Mabilanggo ta, dili lang sa sala, apil na ginang rihas. Kay hilig man sila mo papriso, ayaw na nagbutari. Kana rasay. Kani manggong mga naglingkod sa atong gobyerno, apil na sa ming naglingkod sa simbahan, mga empleyados katawhan, mga sulugoon sa katawhan. Di na to ma-imagine ang empleyado kusog kayong mo papriso, kusog mo daog-daog sa iyang employer. Ana? Masipya ta ana. Sa termino pang naandan karon natong mabati, budol na. Kisa may kusog mo budol, Team Marcos o Team Duterte. Ay lagi magtubag kanang diha lang ana dapita. Ayan, ato ginayong una-unaon. Nganong magsigi pamantaan na? Bisan kaming mga pari, ang atong talahurong minahal nga Santo Papa si Pope Francis gilubong gahapon. Usagyod sa ni viral sa tibuok kalibutan kay pagtan-aw sa iyang personal account. Ang naaragyod niya ni kantidad rag around $100 ang iyang kwarta. Iyang personal nga kwarta ba? Nga kanang matawag na tog iya.
mga $100. Lingi ay mong tupad na pilaroy kwarta ni mo diha. Lingi ba? Mas dato pa kang Pope Francis. Oh, $100. Pila man na ang kantidad na i-convert og piso. Nas mga 6,000, 5,000 kapin. Lupig siya nako. Oh. Kadawat man kog akong stipend allowance atong niaging Bernis. Diya pa sa kong bulsa. Wa man say ni dool na kong madre. Pero tiksan kog madre, wag tanda yun eh. Maluoy mo ko ng madre, ambot ngano. Na. Sa ato pa di ay ang tinuod nga suod sa Ginoo, di gyud hangol og kwarta. Di sad magsigtipig og kwarta. Muna kamo kung suod mo sa Ginoo, magsige ra gyud mo palit og slot. Sige ra gyud palit og slot. Kanang way palit-palit og slot, mga suod na siyawa. Oh. Ay yung mo duko-duko di. Father sa doy. Na magiusay mangumpisal na ako, musumbong sa ilabang kalagot ba? Ako pa din naglagot bi ako nimo. Ano man? Inon maminimo nga og di mo palit og slot, dili mi malangit. Nako di din at tinuod. Maglalis na no mis kumpisalan. Nako nakay kwarta. Lagi padir niya na sa te panginahanglan gud nganong imo man tang i-curse nakuha ko nag-curse nagsulti lang ko tinuod ba nga kung hangol kay kag kwarta labi na gyud parting simbahan di jud ka mo share anang 100 pesos nako siyaro sa no 100 pesos di ka mo share sa usa ka semana o di jud ka share og 100 pesos para sa simbahan nya imo pag yun ang ikasuko nya imo pag yun kong duolon kay kumpisalan ko nimo. Sige, dinhi tunulin na lang. Di man san mo tunol. Yawan on yun. Muna, sa atong ikaduhang pagbasa, sulti dinhi sa Ginoo nga isuwat ni isuwat. Si Juan, kani si John, morning the beloved apostle. Mao ni ang nagpapuyo ni Mama Mary human namatay si Jesus. Mao nang ang iyang kasing-kasing, ang iyang hunahuna niabot ngadto sa langit nganuman kay si Mama Mary ni kuyog niya. Si Mama Mary maoy nakatugkad gyud diin gikan si Jesus ug kinsa si Jesus ang inahan. Mao nang si Juan ang iyang knowledge lawom kayo. Kung basahon ninyo ang Gospel ni John o kaning Book of Revelation, naghisgot og langit, naghisgot og impierno, kaya nga naman na nakatuna na niya ni Mama Mary. Muna, gipasuwat ni matud pag-diri sa Ebanghelyo, daghan kaayong gibuhat ni Jesus, ngawa niya gisuwat. Ang iya lang gisuwat mao kadtong makahatag natog kinabuhi. Unsa man ang kinabuhi kanabang motuo tas Ginoo nga siya gid ang manluluwas, dili ng kwarta, dili ng mga kandidato nato, dili ng atong presidente, dili gani ang Santo Papa, mga obispo, mga pari, di na mao'y manluluwas, dili ng imong ginikanan, dili ng imong bana, dili ng imong asawa, dili ng imong employer mo'y manluluwas, dili ng mga drug lord kanang mohatag nimo kwarta, di na mo'y manluluwas. Ang manluluwas ra gyud ang Ginoo. Hilingi imong tupad. Ing na sugod karon sabat nako, nasugod karon din agyog ko mosalig nimo. Ing na ba? Lisod kayog anha ta mosalig anang imong tupad. Oh. Asa man ta mosalig sa Ginoo. Adto ra gid niya. Ayaw nang imong tupad oy. Wa magisiguro karong hapon patay na. Bitaw. Di pwede. Pwede. Pope Francis gani ni apil pag Easter Sunday, pagkaugma Lunes, patay naman. Makasya ko Dili na
pwedeng kuan moingon ta nga mosalig ko nimo kaning nagpasalig-salig nga mga kandidato og di gina sila suod sa Ginoo. Ay pikat ana nila. Wa na sila mahimo mo na makadiyos, makabayan, makatao gyud unta. Dili makapera, makapangyarihan, unsa pa nang uban diha? Sakim sa kapangyarihan matud pas Tagalog. Mao nang taktako na nato sila. Ilhan man na nato, mga palaaway man na. Mao bitang nalipay sad ko karon nga ang eleksyon nato, ang atong kumilik ni hinay-hinay nag-abli sa suggestion sa mga tao. Sa una manggod, ang kumilik iyang gipailan og kaso kadtong lawyer nga niingon expert sa IT, lawyer pa gyud, CPA pa gyud, niingon siya nga ayaw lagi na i-connect sa internet ang machine samtang dili pa na makahatag sa iyang counting anang presentuha. Kay i-connect na ninyo sa internet, peligro gina nga mahak nya adto dito mamanipulate ang resulta. Gikiha, pero karon thanks be to God, congratulations kumilik. Nihatag na sila kamanduan, dili na i-connect ang machine, counting machine sa internet hangtod makaproduce na siya resulta. Praise the Lord. Pakpakan na tong kumilik. Salamat kayo. At least man lang sa level sa presinto, klaro na to nga ang imong gibutar mao giihap sa machine. Inig-transmit ana, posible na sana nga tuwa dito ang adjustment. Pero at least ma-verify na sa kandidato. Matrace naman na uptick mo sa ganyan mga watchers sa mga kandidato. At least ba, nanay check and balance. Kay kakinahanglan tag honest persons to count the votes of Filipinos. Dili nang dagdag bawas nya kwarta gyapoy magbuot. Mawa tas kamatuoran, mawa ta sa Dios nung kinabuhi. Mo nang ang ato rong nasod ting ubusa. Hinoon, murag karong si Manaha, madayon magitingal itong tag 20 pesos ang kilos bugas. Kanang andama ra ninyong kwarta, pamalit mo maayo. Kay nakahibaw jud ko nga di gid na magdugay. Labing dugay ana nga pamaligya kana tinging usa ka buwan. Human ana mawa na pahimusli gyud. Pero naara ba sa gipost karon dito social media nga ang ilang napalit kuno tag 29 ang kilo, purti mang bukbok hinoon dito sud. Pag ukab sa sakob, kamang-kamang mang bukbok, ipikturan pa gyud. Na social media karon tag 29 pagani kuno to, unsa ka kunoy mo puyo og tag 20 na. Pero let us give benefit of the doubt kay mga official bianas gobyerno ang nag-declare ana nga dinhis Visayas na anay tag 20 ang kilo. Murag karon si Manaha magsugod andam na inyo dihang kwarta. Ready gyud, grab the opportunity tag 20 kadako adang kuan nya maapil ganing bukbok kan ala sa gapil ka. Ayaw sa day kana kadto sang nindot ana. Sige, manindog na ta mga buutan. Atong ipadayag ang atong pagtuo. Nagatuo ako sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan. Magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Hesukristo iyang anak nga bugtong Ginoo nato, nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus na matay o gilubong, mikonsad sa mga minatay, sa ikatulo ka adlaw na banhaw, mingsaka sa langit o nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan dito mubalik siya aron paghukom sa mga buhi o sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika,
sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Nobina ni San Vicente Ferrer. Mga igsoon atong gipasidunggan karon si San Vicente Ferrer nga gipili nga ug giandam sa Dios aron mahimong anghel sa Apokalipsis, manalagna sa batasan sa grasya, apostol sa daghang mga gingharian ug katingalahang agianan sa Dios nung gahom. Sa iyang pangama ato karong ibungat diha sa malipayon, mapaubsanon og puno sa pagtuo nga mga kasing-kasing kining mosunod nga mga pag-ampo sa nobina. Palihog mangluhod. Ikaupat nga adlaw, pag-ampo sa kaulay. Ginoo nga makagagahom sa tanan, Dios nga walay sinugdan o katapusan, nga mao ang giambitan ni San Vicente Ferrer sa iyang pagkaulay. Tungod niini, sa pagsudong lamang niya sa mga babae nga dautan o kalibutan nga nawad-an sa kaulaw, namiya sila sa ilang mangilad nga batasan o gikan usab sa kahumot nga nangalimyon sa iyang lawas, na nagpakaila ang mga lalaki sa ilang naandang mga sala nga malaway. Nangamuyo ako kanimo, Ginoo, tungod sa mga pahanungdan ni ining anghel nga matinaw, huwag tangon kuunta sa akong kasing-kasing, bisan ang labing gamay nga mga una-una, nga batok sa pagkaulay, kay aron sa ingon ni ana, mamahimong ulay ug putli ang mga pulong ug mga buhat ko, nga maoy magdala kanako sa pagigugma kanimo ug sa himaya sa langit. Amen. Usa sa mga milagros ni San Vicente Ferrer. Sa lungsod sa Mazalfar, ang usa ka dalaga nasakit og grabe kaayo tungod kay wala na makaihi sulod sa taas nga panahon. Gibasahan na gani siya sa pagdangat sa maayong kamatayon. Maampuon siyang mitawag kang San Vicente, kinsa mipakita kaniya diha-diha, ug namulong sa malumo, ug inamigo nga mga pulong nga miingon kaniya, niining sakita dili ka mamatay, hinunua, mamaayo ka karon dayon. Sa hilom mga muyo kita kang San Vicente Ferrer, sa mga kaluoy nga atong gitinguha niining nobena. Palihog manindog. Sa matag pag-ampo ang inyong itubag, sa pangama ni San Vicente Ferrer, Hari sa himaya, dungga ang among pag-ampo. Sa pangama ni San Vicente Ferrer, Hari sa himaya, dungga ang among pag-ampo. Nga ang tibuok simbahan, mabag-o pinaagi sa grasya, niining panahon sa kabanhawan, mag-ampo kita sa Ginoo. Sa pangama ni San Vicente Ferrer, Hari sa himaya, dungga ang among pag-ampo. Nga ang mga gobyerno sa kalibutan, ug ilabi na sa atong nasod, dili mahadlok nga magpuyo diha sa kamatuoran, mag-ampo kita sa Ginoo. Sa pangama ni San Vicente Ferrer, Hari sa himaya, dungga ang among pag-ampo. Nga sila nga gitawag ngadto sa parianon og relihiyosong kinabuhi, nga magmatinud-anon silang musaksi sa pagkabanhaw ni Kristo diha sa ilang mga pulong ug sa ilang mga binuhatan, mag-ampo kita sa Ginoo. Sa pangama ni San Vicente Ferrer, Hari sa himaya, dungga ang among pag-ampo. Nga kitang tanan nga ania dinhi, magpabilin unta nga matinud-anon sa atong mga panaad sa bunyag, aron makadangat kita sa langit nung puloy-anan, nga giandam ni Kristo alang kanato,
magampo kita sa Ginoo. Sa pangaman ni San Vicente Ferrer, Hari sa Himaya, dungga ang among pag-ampo. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw, ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Sa pangaman ni San Vicente Ferrer, Hari sa Himaya, dungga ang among pag-ampo. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Sa pangaman ni San Vicente Ferrer, Hari sa Himaya, dungga ang among pag-ampo. Nga ang tanang mga benefactors o donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo, ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan, ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Sa pangaman ni San Vicente Ferrer, Hari sa Himaya, dungga ang among pag-ampo. Nga ang tanang mga matuuhon nga mihalina, makaambit na sa mahimayaong pagkabanhaw ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Sa pangaman ni San Vicente Ferrer, Hari sa Himaya, dungga ang among pag-ampo. Tanan, makagagahom ug maluluyon nga amahan, sa imong dakong gugma ug kaluoy sa mga makasasala, sa mga kabus ug sa mga masakiton, imong gipuno sa gahom ug makaluwas nga grasya ang imong bulahan ug maunongong alagad nga si San Vicente Ferrer. Itugot nga sa iyang panigingnan sa pagpaambit sa iyang mga Diyosnong gasa nga nakahimo og dili maisip nga mga milagro, madawat usab namo og mapaambit sa uban ang mga grasya nga among gipangamuyo kanimo niining nobena. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen.
Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Dawata o Ginoo ang mga halad sa imong katawhan o sa mga bag-ong binunyagan aron ang mga nabag-o na pinaagi sa bunyag o sa pag-ila sa imong ngalan makadangat unta sa mga kabulahanan nga way katapusan. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maana usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magmalipayon kami sa pagdaig kanimo sa tanang panahon, apan labi na gayod niining mahimayaong panahon sa pagkabanhaw kanus si Kristo gihalad nga among sakripisyo sa Pasko. Pinaagi kaniya ang mga anak sa kahayag na himugso nganha sa kinabuhing dayon ug alang sa iyang katawhan na ablihan pag-usab ang mga ganghaan sa langit. Ang amo god nga kamatayon natubos man sa iyang kamatayon ug ang amo nga kinabuhi nabanhaw pinaagi sa iyang pagkabanhaw. Tungod niini uban sa mga kalipay sa Pasko sa pagkabanhaw, nagmaya ang tibuok kalibutan ug usab ang mga anghel sa kalangitan niduyog pag-awit sa imno sa imong himaya diha sa way hunong nga pag-ingon. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo.
Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo ngay ula alang kaninyo og alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Jose among obispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya og diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langitnong Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo.
Mangayo kami kanimo, Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala og mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manausab kanimo. Ipaambit nato ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Peace be with you. Mga igsoon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, angay nga mukalawat kanimo, apan ni pamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen.
Magampo kita. O Dios nga makagagahom, itugot nga ang gahom sa among pagkalawat niining Pasko, magpadayon unta sa kanunay dinhi sa among mga kasing-kasing. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Manglingkod, usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang Diyos nung panalipod. Panalipod. Unya mahitabo ra na kung magsunod gyud ta sa pulong sa Ginoo ug magpuyo sa iyang pagtulunan. Unang naataroy bisitang pari, siya nalay mo paila siyang kaugalingon og sa iyang mga kauban sa makausap pa muhatag sa ni siya natong okasyon nga masuod tas Ginoo. Maayong buntag sa tanan, Father Shano, kaninyang tanan. Mga igsoon, ako si Father Eric Orio, kasamtangang Padre Cura sa St. Michael the Archangel Parish, Lambusan, San Remigio, Cebu. Uban ako diri ang ato ang Finance Project Committee sa construction sa among simbahan. Ang wa tingay mo kadungog sa maong parokya, pero daghan sa inyohan nakadungog sa Kapilinia, Replica de Fatima. Kay natukod ang Kapilinia de Replica de Fatima, dako kayo kontribusyon way lain. Kamong dinhi sa St. Vincent Ferrer Parish, pinanguluhan sa to ang Padre Cura, Father Shano Ubod, no? Dili lang ingon nga ginagmay, kung dili almost dili lang half, no? Kung dili pertigyod, no? Si Father Shano hinungdan nga nahuman ang Kapilinia. Muna nga nindot kayo ang Kapilinia, pero ang Kapilinia pila pa na katuig. Before sa Kapilinia nga same og barangay, na dito ang parokya ni St. Michael. Nga taon-taon na siya nga parokya, pero bago pa nasugdan ang iyang construction sa simbahan. Ikatulo paron nga tuig. Ikatulo nga tuig gikan sa iyahang tukod sa haligi sa ikalima, no? Ikalima na nga tuig. Ikalima nga tuig sugod niya itong pagbutang siyang haligi. Unya ni abot si Father Ayan ang haligi, Father Al ang sa pagpabungbong. So karon dako pagita o gitrabaho. Uga ang atong panginahanglan karon sa parokya mao ang pagpakisami o sirado, pagpultahan o pagpa-tiles, no? Pagpapintal. Muna ni ako karon tungod kay gibantog ang parokya sa pagkahaduol sa panagway sa Ginoo o ni San Vicente Ferrer na mahigugmaon sa simbahan o matinabangon. Muna nga ni ako manuktok para sa inyo para sa amuang simbahan. Muna nga pasalamat ko ni Padre Shano sa pag-allow nga mianhi miniri para sa paghimo og mission appeal. Thank you kanyang tanan. Salamat pud kayo, Padre Shano. Atong pagpakas Father Eric o iyang mga kauban. Kanis Father Eric usa ni sa mga seminarista nga na-under nako sa diha pa ko sa seminaryo ma-assign. O usa ni sa pinakabuutan o pinakakugihan nga pari. Ambot karon og wa pa ba ni makasa, pero murag wa man tingali kay buutan ni kayo. So karon manghatag na punta sa atong special love offering, atong pakantahon ang choir og mubo nga kanta. Salamat daan. Daghang salamat ninyo nga nang hatag. Salamat sa atong choir, atong tagaag masipang pakpak ang nanghatag. Praise the Lord. Hangtod sa alas 8 gabi ni apa ni silas Father Eric dinhi kay mahuwat ni silas katapusang misa. Ato na rong tawgon ang ato mga children, arimos atubangan mga children para sa inyong special blessing. Dugay-dugay na rabatang wa ka blessing basig wa na mo manimba. Diha lang ha, ay lamog dool nga ris may hagdanan. Atong pasalamatan, partial nga pagpasalamat sa atong mga nag-alagad karon, ang atong PIMAG, ang atong Eucharistic Lay Ministers, Usherates, Love Offering Assistants, o atong parish personnel o mga sacristans.
Ato silang tagaag masipang pakpak. Salamat kayo. Atong i-extend ang atong mga kamot ngadto sa atong mga children. Langit nung Amahan, mahigugmaon sa tanan, nagadaig kami kanimo tungod sa paghatag nimo kanamo kang Hesus nga among manunubos. Gibindisyonan niya ang kabataan nga miduol kaniya, dawaton unta niya nga mahinangpon sila nga miduol kaniya karon. Tan-awa nga mahigugmaon kining kabataan ug bantay sila sa imong gugma. Magtubo unta sila diha sa kaalam ug sa panuigon ug sa kusog diha sa imong presensya ug sa atubangan sa tanan. Bendisyon ni usab ang tanan nga nagmahal ug nagalima kanila, ilabi na gayud ang ilang mga ginikanan. Kining bendisyon among gipangayo Amahan, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Amahan namo, Manaa ka sa langit, pagaygo ng imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala. Maingon nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa pagsulay. Hinunua luwasa kami sa dautan. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo manaa kanimo, bulahan ikaw sa babae nga tanan, ug bulahan mo usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. himaya sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan karon ug sa gihapon hangtod sa kahangturan. Amen. San Vicente Ferrer, Iampo mo kami. atong tagaag masipang pakpak ato mga children, salamat sa pagsimba. Nga balik-balik kanunay. Sige, uli na mo sa inyong gilingkuran. Diha lang agis kilid. Special sa natong pasalamatan ining atong ikaupat nga novena mass nining alas 7 sa buntag nga misa ang atong pilgrims and offerers mao ang Cofradia Group 4 niya ang atong choir, ang San Vicente Choir, salmista nato si Sister Marilo Arcelo, atong lectors sila si Brad Allen Dave Cabahog, Sister Lindy Cabahog, pareha mo pledo day Cabahog, si Sister Raquel Jacobi. O ang tanan nga mihimo sa formal offerings pinanguluhan sa atong bread and wine offerers nga sila si Mr. Efren and Mrs. Lucel Pingol and family. Masipang pakpak kanilang tanan. Salamat kayo. Unya karong gabi pasalamatan din nato sa doy ang atong barangay official, sabi na gid ang atong SK chairman si Honorable Jasper Pindo nganing pasiugda sa atong running with San Vicente Ferrer as Pilgrims of Hope. Malampuson kay ganiha. Sige, salamat kayo. Pakpakan nato ang tanang midagan katong nakalahos o wa kalahos. Bita nakalahos lang tanan. Ya karong gabi mao na sad ang Zumba sa tibuok kalibutan anha diha sa ground. Ighuman sa atong alas 7 nga misa, ready na nagpanikad ng atong mga sumbi ka na. Sumba guys, sumba. Ang saan na pagsulti ng sumba. Mga sumba fanatics. Diha mo sa gawas, nayaw mo dagmaayo. Unya, ang atong tawagan na Jubilee for athletes or dancers. Ugma, pizza 5, pizza 28, ikalimang nobinaryo, ang ato sad nga mga drivers mo itagaan natog Jubilee ugma panguluhan ni sa atong coordinator si Honorable Dennis Marikit, ato sang banggiitang buutan nga lay minister o konsehal sa atong barangay San Vicente. Mga drivers ugma nya inig ka 29 na atay
exhibition basketball game karong 29 UV versus UC Junior Division ana diha sa atong gym nya sa pizza 30 basketball exhibition game duha ka teams Compostela versus Liloan kani magbinatuay na gini onya ang second game UV versus UC senior na sa nga division. So, panguluhan is atong barangay officials nya inig ka pizza 1 mao ang atong jubilee for ganing say nga ni youth manglimpyo sila dinhi tuyok nya dayon naatay bingo sosyal pangutana lang mo sa opisina tagpila ang ticket palit lang mo dito ato mo sanang i-premiuhan nya adin nala sa tamo gasto ana kamo nalay palit tagpila na dito 10 pesos ba pila ng ilang 5 pesos ba mahog lang sa naggamay nga fundraising ang atong PYCC o ang iski gapon mo ay magpasiugda ni ana hasta ng pagpanglimpyo sa atong prosesyonan o pagdecorate ang PYCC o ang iski nato mo ay magpasiugda. Pizza 2 atong simbahan ang Pontifical Novena Mass ni Archbishop Jose Espalma mo na iyang lugar pagmisa diri sa atong kapistahan alas 10 sa buntag karong umaabot sa Biyernes alas 10 sa buntag nya ika-alas 5 sa hapon na sa taylaing misa yours truly ang magmisa nya human ana prosesyon dayon atong foot procession inig kapista na gyud sa Sabado ang atong Pontifical Mass alas 4 sa hapon pagasaulugon sa Bishop Emeritus sa Tagum City imported ning atong bishop ani unya si Reverend Most Reverend Bishop Wilfredo Manlapas unya inighuman ana ang ato dayong Barrio Fiesta mangaon tang tanan panihapon sa tibuok kalibutan ana diha sa atong grounds ana pagdamog pagkaon aron magdungan tag pangaon ya kana mga bisita na to atong pakanon diha so ang magpasiugda ani ang tanang kapilya Chapel Federation arranged by barangay ana ha so Chapel Federation andama na ang inyong mga kaugalingon inyo ning kuan gitawag din natong Jubilee of Parishioners sige karon di ay mga pipila ka mga pahibalo atong slot o sa atong unahog pahibalo ang atong slot karon ang SBF dag para sa atong kumbento napatay bayronon gid ana dako pa gyud kaayo pero kanila atong hotdog palit ang atong halin 55,757 ka slots napay 4,243 ka slots nga available nga tag 500 pesos per slot unya naani 16 slot challenge nga tag 8,523 na ang atong nadawat ang sa atong itabang ni Father Arnel Ponce katong haligi para ni Mama Mary HPMM nahalina na taog 11,089 ka slots naapay 911 na lang gyud ka slots nga tag 100 pesos per slot naani 20 slot challenge nga tag 2,093 na ang atong nadawat o kini mao pinaka-importante ang atong para sa pista nga slot God's Healing and Deliverance Powers slot GHDP ang atong halin 32,589 na ka slots naapay 37,411 ka slots nga available tag 100 pesos per slot naani 12 slot challenge nga tag 1,200 1,024 na sad ka 12 slot challenge ang atong nadawat so palitigin ni taon ninyo kay wa na tay magamit ani so atong pakpakan ang tanang namalit og slots salamat kayo. Mausad ni ang atong report, financial report for the month of March sa atong parokya. Beginning balance 1,200,647 pesos and 85
centavos. Total cash receipts for the month of March is 6,369,338 pesos and 46 centavos. Ang ato sang total cash disbursements for the month of March is 6,316,826 pesos and 93 centavos. Ang atong ending balance as of March 31, 2025 is 1,253,159 pesos and 38 centavos. Atong pakpakan ang tanan nga ni apil ani in town. Salamat kaayo. Padayon sa nakong ipahibalo ninyo, suportahan nato ang Our Lady of Guadalupe Parish, akong parokya na sila'y fundraising nga dinner for a cause karong May 10, 2025 adto sa IEC. So palihog atong palitan og ticket, diri lang mo murag tag 1,000 man tingin ticket ani. Anda sa opisina kay ato ra sa nang pangitaag ticket, mo kontak lang ta nila didto. Nasa ni concert sa mga pari nga mga singers, sila Father Kipling, Father Saki, Father John Gutierrez ug uban pang mga pari nga mukanta aning panahona. Padayon sa mo suporta sa atong YouTube channel kaning Padriciano Ubod na ana ni ron siya ay 247,000 ka subscribers. Kanagi inyong tanahon og 500 gani 1,000 di na ato. 1 million ang subscribers di na ato. 200 ang subscribers di sa nato. Kanagi 247. View, like, share og subscribe. Maka-spread ta sa good news, sa gospel, makahatag pagitag gamayng income sa atong parokya para sa atong charitable expenses. By the way, ang month of March nga income nato sa YouTube nadawat na nato gahapon og niabot kini og 292,000 kapin. Para salamat as Ginoo. Maka hatag-hatag kita ginagmay sa daghan kay magsigig linya nato diha mangayo og hinabang. At least manatay ikadugang-dugang. Sige lang gid mo kada adlaw kanang inyong pagsigig view, like og share. Dili ninyo i-omit escape ang kananaang ads. Ka-income na tagwa lang tuyo sa inyo ng inyo ng generosity. Manindog na ta. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa ato kining padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Isinggit natog katulo, Viva San Vicente Ferrer. Viva San Vicente Ferrer. Viva San Vicente Ferrer! Viva San Vicente Ferrer! Masipang pakpak ni San Vicente.